Midangup sa Brigada Action Center ang usa ka driver kinsa nagproblema sa bayranan sa Kalapasan sa gimaniho nga sakyanan human gidakop sa personahe sa LTO. Si Rolly Palarion Tolintin, taga Sambuan, Cebu, kasamtangang nagpuyo sa Barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagmaniho sa dump truck nga bag-o lang niyang nasudlan og trabaho nga kompanya. Matod sa driver, sa wala pa siya mobiyahe, giayo unta niya ang punder nga brake light sa sakyanan apan mimando ang tag-iya nga ipasiguro ang delivery ug miingon nga walay dakop. Apan samtang siya nagtadla sa Dan V. Rama sa Dakbayan sa Sugbo, gipara siya sa LTO ug nakita ang mga violation nini. Gikumpiskar sa LTO personnel ang driver's license ni Tolintin. Apan dihang iyang gifarifan sa kompanya, wala man hinuon siya girefanan. Nakahukom si Tolintin nga mudangup sa Brigada Action Center. Dihang nasayod ang tag-iya sa kompanya nga misumbong di ay si Tolintin sa nagasto ni Tolintin sa mga violation sa sakyanan. Samtang si Tolintin nagpasalamat sa brigada tungod kay siya natabangan. Nagpasalamat ko sa Brigada News FM Cebu ug ni Arnel pahanunot og sa tanang mga staff nga ang akong lisensya natabangan jud ko nga nakuha na. Og napasalamat po ko sa tag-iya sa Sam Tracking nga iya kong gi ripanan sa koan sa bayad sa LTO. Daghang salamat sa tanang staff sa Brigada News FM Cebu. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.